morning. Buntag dayron. Kuan sa kanya. Kuan ba? Palit ng butin. Nahurot ang butin sa palungag. Akong electric cooker na guba, naguba pa ato or ano wag ipundos na ako kay nabasa man gud dito. Mga 1 week guro. Dahil yung wala may stove kay dugay na muli gasuki. Ga electric cooker yung napoy butane burner ba. Palit ng butin. Kaya buting para makalungag ako kung wala nilungag na orasa ron. Liwas pista na dahil medyo mingaw kung magyapon mga Uber ang mga tao ba ang Uber kaya sa buting tagal din sila yung mga apo ko yung apo lagi tagaan ako gumba paretag butay Wala. ay balik wala giya to bidan tiyo ay balik butin diri wala Nilang ilang kuan lang. Magabang pa sila. ilabang kasalayan ako Yan ang lamang mo nagkadungan. lima magurna wala ka balong mo drive Mo di pod wala ka balong mo drive nila day kana to din pila na May jingko. siyo ba? Problema. Dati lagi ko ni Milfred man, unsa naman yung mga ayaando nga kan namatay si Dudong Milagros. So una update mo na kay sila mga Makay na kubaran. Ay, sa una nga, hindi mo kay kalakaw. Amang ita, di mo pagi ron. Ipag-plete, nakakoy. ani ka pista-pista, ini mga Pasko-Pasko. dan na sila gasol na lang kong pan okay dan sila gasol balik ko sa agi alright napit ko pangutana ba na ba sila biligya piso kay June na ron yung July, August na aming tawag gani na aming okasyon na po dahil ang plano nila is lechon manok daw sila mga pulo daga na ng pulo eh barato rin barato piso mahal naman siguro ng 35 pip na limot to balik na ko niya alright naabot ko na mo bilhin sana ko ng pan mag palit ko butane so unahan kayo magpalit ko butane kay nahotdan mi og butane nahotdan ko ni butane hindi ko kalungag so ito sila ko din may butane may butane din Sige na. ano yan ite? Go. Wala ka dito nagbaligyan adong ka nakaagi man ko maalkansin mo sa lata dudong. Balansin mo. Mamali mong gipanggamit ko. Ay, sa katiya. Mamaligya ko ginana pero gusto na ko. Wala butane sa kuwan. Ikas ka. Wala yung butane. Dahil marang madri sa unahan. Dahil 35 pesos. 35 pesos. Ano? Sarado. Ito sa unahan. Ayun, na may butane. Wala. Papagyatod Kasi na maligay butane mo ito eh. lang. Lago di mo lagi. Butane dito gyahak na eh. Butag layuan eh. Alright. Ito umabot sa pikas tindahan ko.
Ayo. Ayo. May tao dari. May tao dari. May tao. Ayo. Namay butane. Asan ang din? Ilang? Ay, magkoko na. Gihap ko. Di ako. Kainahan. Dati sa agin. Wala man ako sa electric cooker. Gihap ko. Wala magami stove. I mean, ami stove. Pero wala gasol. Yung kasagaran yung bluto sa electric induction ba? Naguba pa ito ng induction ba? Tambay itong mga 1 week api basa may gasol baligya ang tindahan mahurot hindi ko sa pista yaha walay baligya beauty so wala maging ako sa cooker ay ligo oh Yawa ulit yung sarap hindi. Ano naman? Ambot, tingala ko. Kasi, kuhan. Kapalito ko nga, tawagan mo ko niya. Nakailod, no? Wala ko eh. Mudan dre. agay kignaw ito yung mga ligo Pero. Ako, ito medyo bistas ko. Kasi mama ron, kami lapil ka. Tawa-tawa kayo. Pinalo na. model sponsor na Sinuhan ako. sponsor na ko ang kuhan Ako'y gibali. Ayun na to. sponsor ko San Miguel Ako'y gibali. Pero init man ko kayo. ay ano sa Miguel model ko sa San Miguel sponsor na ko ang San Dami Miguel pang, wala pa mo ko'y tong. Ang tong hugasonon. Kanya ko, napin mo nag-slice. Palagyatay. San Miguel background ako ba kay mga kuhan mga beer basyo sa beer sa kong likod na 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 ang buntag way ligo sus tahor ka na mundala no piting mauta balamak kaya among motor piting kalapok-lapok among motor kinahanglan kada adlaw hugas ay masingan mga ito yung agyanan mga tuwa pa dito sa unahan Pila na ratings, pila na? Itong buhok ay matagag. Palit ay ko po. Kuan mo, kuan siya, magpa-check up. No? Ama, tapoy pang makailan, kusingan itlog. No. Patay mo. Ang tarong mo diya. Siyong mo. Wala na ikaw video eh. Videos ang kagalingon. So what?
Ulay, ako nag-video. Nag-video mga kasatubangan. Kita ko rin. Ulay, ako ra manggod. Ay. Playing games? Yung pang bang bang pang. Hala, si Bang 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 Bang. What is that? What are you playing? What game is that? Bang Bang Bang. Di man makita. Di makita, uy. Ito na, sulod na. Maligo no mi ay maligo. Mana maligo? Mana mababat? Mana matik abat? Aman saya crying? Ayu. Ayu. Eat kami kuya ha. Eat lang ha. Okay ba? Eat sa amin. Amo kung bisa sa loob nag-eat. Tawag ka mama, uy. Tawag ka mama. Tawag ko. Hindi tawag. Tawag ka mama, uy. Uy. Tawag ko. Hindi, hindi ka. Tawag na ba ka? Hindi tawag. Ay, tawag ka, lala. Ito na. Ano ko na? Stop! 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 Did you like? Did you like? Ars, you're angry? Ikaw, tawag ka mama ko. Ito na, tawag ka mama. Ito na, tawag ka mama. No, it's my now. No! Get inside. Get inside! Hmm. Uy, matagak ka? Uy, name! Masih matagak si Gray. Hindi mo naog mo ko. Ikaw, naog na ali. Ito mama ka uli. Ali, ito mama ali. Kaya ito mama. Kaya ito mama Gray. Huy! Kaya ito mama ka. Bigong sila dara. Kaya una na. Ito man na si Gri, si Kuan. Iri na. Ina, naog. Naog! Naog! Ito mama ka uli. Naog! Sino? Hindi mo na ako. Ligo na ako, Gray. Morning sa tanong bantag sa wala akong tulog pa ko niya haggard. Ikaw ba away ikaw ba away. Agree. Notebook ba? Away, Bigri. Away, Bigri, away. Yan, Papa. No.
No doubt. Kawa. Away. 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 Soy. Soy. Oh, bantay mo. Saba lang karon ba kabay ta? Saba ko. Hindi ko uwi bunin mo ikaw magaling hilak masaba pa kang Zaya. Ay pita ka. Ako to naglaban niya talikod ko niya ba. Nagipit ni Jogi mo yung hindi ko kay. Naipit yung pagsulay ani kaniya wala pa. What are you watching? Saya. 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 Everyone, I've got an idea. With these old rotors, we can So you- build a turbine and generate power from the wind. Saya, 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 saya. Yay! Saya, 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 saya. Once we get this turbine in the air, the wind will create electricity. Masa na magiguroy? Huy! Huy! Psst. Psst. Don't mula. Hala, sigagan. Kung na yung butang kalero to sa loyo dong oy, bitay na mada, puslot na dia. Dako ora na gyud. Dako mo ta problema. Kaon na akong alugnan ni mama kay wa ba kay alugnan. Dili na tulog net. Ayaw na ulit. Dalon tong iri-iri. Ay magkuha akong alugnan ni mama. Himing ba dalon? Kukuha ang tubig na lang. Ang tubig Ha? na para Kurto ay katong baligo. Ay man ha. ang tubig ko na apod. Tubig nimo? Ay, dato sa ka Himing ba kay. dalon na to? Lingkod ka dato kay ngano. Ha? Kuan ka kay Miki ang kono. Dili naman ko sa kuha. Na ayog liw ko. Na, ibalin na, ibalin. Kuya mo na ibin. Kuyo ka, direct mo. Ato po sa kwan. Naniknik, bayad ko card. Aper. Nasa ka naman, hindi mo bayad pa ko card. Aper ba? Tulog na silang Aldi. Ano? Aper. Ha? School ka? Aldi? Ano oy? Oo, Pwede? Aldi pre. Ay silang ko ato bukid. Silang jipre. Oh. Ano ay karon man? Asay? Pabukid. Asa kuya Gray? Asa kuya Gray? Ah, kuya Gray. Kuya Gray. Ang ilaw ni mo kamu to. Tani mata arji Oo, may tas bukto ni mo. Bro, Bukto niya mga bukto. papa to? Papa? Sorry Takaw, takaw. Ano, wala. Ako sa tubig. Siya taas siya. Allah. Di ari kala dito sa kanon. Wala din ba? Wala ko tanganan ani lain ang gaon ay. Hindi ko tali ko no dito Oh. no. Wala ko tanganan lain. Mista mo daw, mista. Ya kay iro pasudlan na ba? Sa kanin. Dito sa dito yung ginasundat niya. Dito na siya. Ronaldo Squad na ano pa sila mo. Nakalat. Ay wala ko sa dito. Pag kamay ito. Madlok na Ronaldo. Gawin na lang ba? Nagdilip sila. Wala ko gani sige. Sa ano, di sa iyo. Natingala si Jiren kaya kadung kung siya istorya. Good morning, guys. Good morning, guys. Actually, kung buting kay ay ko ano nang asa ni
Bukas ang butane. Butane. Ito yung butane. Dalig butane. Sige pizza ro, nalimot ko. 20 ba? At po butane kay dami o butane dua ka buko palit ko. Kaya dili mga so paglayo kay sa unahan ang baligya nga butane. Ito ang mabot sa may beauty and dara so naan pinang beauty so mabot sa beauty kain na Kay mo na. ang beauty and call beauty and call ano rin dua wala eh. Nakapait na ko beauty yung hanaps. Ay, nakapalit na ko beauty yung dalawa. Wala may buti sa unahan, nabot ulit sa layo. Wala nakatindahan ako nakapalit sa ayun, saan eh? Saan ito? Manok? Manok eh? Pork. Pork? Saan pinain? Kanina, sumay na. Mura na eh pork? Fried or pork. Pila ka na? Imatry mo ta, kung 20. Pares na sa sila na fried. Yung steam? Pares ra. Pila? 5.30? Ang kaning kuwente, kaning pork, ay ang pork and fried. Pila? Pares ra. 2.20. Oo, kung 20, na 30 gyapon. Ay, mga anak. Lukog po. Fried, di mo steam. Pwede sa gold, dili na. Pwede, pwede. One. Tulo ka fried o 2 ka steam. Tulo ka fried, o ka steam. Ay, 2 lang pwede. 2 ka steam. Nakasisiyo, te? Pila mo kwarta? Buho ko ba dito po natin? Wala yung porta. O, ako lang ano. Palit ko yung shumay. Tulo ka steam mo. Napalo ka steam. Ini chili garlic. Yun, sarap to. So, nakapalit ako og pork shumai worth 30 pesos. 30 pesos. Bili na ako ng lano, sudano na ako. So, pamahan sa mga. Salamat. Wala pa yun. 1, 2, 3. So, nakapalit na ako og shumai og butane.
Wala, nakabant na. Kita mahutog na yun ng maligig siomay. Ngayon, inapit na nga kong palit. Okay, mutilaw itong siomay. Ito na po ako kilang siomay. So, happy na ito maabot. So, happy na kumabot sa amin. Gutom na ko. Pero among ilong agi, wala pa to. Okay. Pending ang ilong agi, wala yung butane. Happy na kumabot sa aming bahay. Ay, magluto ka Diyos. At ayan, naabot na ka sa aming bahay. Let's go. Alright, naabot kami sa bahay na naabot ako sa amo ang balay. Ay, nakalungkad na kayo. Wala kami pamahaw. Karon makaang sa tag siumay, maglandan tag siumay kay ako manaluto atong nilawng ag. Sulayan ako nig kuan. Nandanan ako ning sino? Pinarito nga kuan, bagi prito nila nga siumay natog limon. Alright. Okay, let's try natin. Dami ba nila fried siumay? Ay, taste ang pinarito ko sa steam of course. Kaya wala rin siyang taste kayo mga nabaguhan lang kayo. Kasi wala siyang may kay steamed man. Dami po. So ako nabili nga soda na is tulo na lang. Ganyan, ganan ako kuan. Saka siomay. Ganyan na tong steam. Then karon ang fried. Dayon, di sana ako ni kanon kay akong isudan. Isudan ako ni kay. Wala pa isudan. Wala trip ko lang isudan. Tumahaw kay mong gilungaw ka naluto. Ang siomay ba akong isudan? Ha? Ang siomay akong isudan. Be? Ako lagi, oh. Ako ang si Lola. Oh, ano pamaw? Ano pamaw? Wala. Ano ba siya si Janet? So, unsa ni duyan? Dili ni kuan, dili ni pisi, no? Ha? Di man ni pisi. Be ko tarawa ko ko be? Kita lagi. Be dudul be di ko ka kon kaklaro. Wow, re dudul be. Pensiatan dulu. Ikaw mo guno. Ikaw ba ikaw? Ah, ako din. Alas nila. Alas nila. Amang ka, uy. Bliss lula, uy. Bliss lula, bliss lula. Bliss lulo. Yes na to. Alas nila. Again, ulaw-ulaw mo siya. Oy. Alas nila, bless. Nag-ulaw mo siya lang. Gaya. Ako na mo sige mo. Ligo. Let's go. Ito ano yung bike. Okay. Let's go. Uy, ikaw. Gray, ay ko sapot sa puti.
Ano kaya rin? Uy, gumita ka mo. Nakulakaw. Pag sudra, inyong mo. Okay. Igang. Loh, lumakyo. Loh, lumakyo. Loh, lumakyo. Lumakyo. Ano gikan? Ano gikan? Sa gikan ba? Sa gikan. Asa mo gikan, Gray? Asa mo gikan? Ngayong gabi sa tanan. Ano gikan? Loh! Iwi ka. Man si Lola Lete nagtanaw og TV kay Wailingaw. Nanaw sila sa salida. Sa gitanaw ni Lola Lete itong tanaw. Sa yung tanaw. Ano po, Gimat? Fernando po Agimat. Mo na gitanaw ni Lola. Tanaw siya sa salida nga Agimat. Alright. Ilang Jilin ang garo na. Mo ni siya si Auntie Janet vlog. Kini si Auntie Janet. Nahugas ang plato. Butan man si Auntie Janet nahugas ang plato. Kaya naghugas akong kuan. Hugas. Ay, dili man niya mo ah. Kinsa man hugason? Ambot, kinsa man eh. Ay, murag ilang RG. Adili mo na dong. Okay, butang si Janet kay gihugasan niya ang kuan. Hugasan Ako niya ang man RG. ni na, isnakan mo ko ni Dodong. Nge, dili man niya ako ang hugasan no. Butang sa Janet kay hugasan niya ang hugasan nga dili amo. Ay, dili ako. Ana on. Sana all daw. Nya mga isa snack na ako bisag dili ako. Naayos akong kanang banggirang gubaon. Gubaon pa kani ato. Gubaon pa kani ato gubaon. Ano naman? Di ba atong gubaon pa yung mga bangira. Ay, nabuti palayo na lang bagya. Ang ganda mo. Mana ay kay mana no kay di nang palabig ko video kay mana na daw. Mamana na guys. Amo Gray. Amo. Asa mo uy? Asa mo? Mag. Ngansa? Ha? Oh, magsundo din yung mama.
Fernando po? Fernando po? Das ang tiil. Asa mo uy? Asa mo? Asa? Asa lagi? Ha?